simrang hilin eh. Good morning, anong buntag, anong adlaw sa tibok kalibutan. Og daghang salamat Lord, daghang salamat. Mata pa karong rasa taw. Naginawa pa koron og naglirat paghang mata. Daghang salamat Ginoo. Ug daghang salamat sa grasya pod. Karon di ay adlaw Miyerkules, Petsa 26. Adlaw na ron liksyan, birthday ron liksyan. Pa sila mga mata, nangatog pa. Itaw. Napadihang naong murag sigbin. Nagkonsumisyon ko karon kaya agahaang sa amin na disgrasya. Tapusa. Wala po ko rin mata. Hap-hap na pod. Disgrasya man noon kaya hamang nalingkuran. Kaya lagi makalipat ko. Asa na ibot hanggang kanibitaw. Sakad ko na operahan. Mukad ko makalipat. Ko kahinumdum. Nito ko kahinumdum. Napaday ko ibutang sabot pod hanggang so gahapon. Di amalay sang daanan hamang nalingkuran. Pis na. Pas kay sa kamata. Walang wata ko yung mata ron. Hap-hap. Dakos gawas. Ang ito pag mga tao. Happy Pista na deron. Happy Pista San Joaquin and Santa Ana. Karon 26. July 26. 25, 26 di ay pero uban 26 karon paniud to. Ang uban na paugma. Ang order sa budbud kay karon pa mo to ihatod but pasabot na pa sila ugma kay painit man na. Ang uban advance, ang uban 25, ang uban 26, 27 di ay siguro uban di mapareho. Buwag-buwag ang Kalingawan kay was merkado to as gym sa Kalinganay. Bagong adlaw sa tibok kalibutan. Daghang salamat Lord, daghang salamat sa grasya. Ngay magipambit na morong adlaw. Adlaw Miyerkules 26 sa July. Happy Pista di ay San Joaquin Santa Ana. Karon di ako kuan, suri-suri sa walang hujan kay nagpainit ko. Hanggi sorry kay basig para gapon nag-uog ko og basig napalig na sa hangin naghang bulanghoy wa di ay. Salamat Ginoo. Palipdan gihapon nimog ahang mga tanom, di ba nga balintuwang. Wa pa rin harbisa kay kuan apan pagwangon ka nang mura nagpaa ka dagko haran giwat nga managko ka nang maka banggod na ko ka nang mura nagpaa ka dagko kay mura man yung branghoda bata pa man ni nanay ni gani nga mapalit ko no matutang upaw violet taga na ko ni La Nino El Nino ko no. Dahil ko sa una katong pag magbagzong nitang grabe mga ditong bagzuha ag mga amang bulangoy sa una nga larot na apil ag ibot ag mga unod sa tungod sa pagkabagzo na apil ka laras among gipang kuan gipang bangkong namo kaila ba mo binangkong bulangoy ba nga gi panitan gibanggod sa gibuwad. Matoy among bangkong sa una, matoy among pundo sa una katong pag magbagdong nitang kay among kabalangod dan sa una kado tos among tutatos ibabaw katong gitamnan dapit ni remix og kuan saging bulanghoy to sa una katong pagbagdo nga arang kasuga nga patig bulanghoy mga larot makitag unod patig kamuti grabe tong bagduhan nitang 1984 taga pa ko dagto. Muti bagdo nga grabe hang naaptan nga agamang bayad dito na hugma. Nahapla agamang bayad ditong bagdong nitang
Sa mo nakahamdum ko karon kaning bulanghoy. Pwede na ni siya og kanang guwang na bangguron. Daghan og mapaagi nga sa matuwas bitok. Kay kaning bulanghoy sa una mardi han sa kami pa'y sakop sa una sinanay katong binangkong nga bulanghoy buwad man tong binangkong sa gusto na kang magluto pwede na pwede mong ihumos tubig mubalik tong isang pagkapresko sa imong i-steam pwede po dagatong binangkong nga gibuwad gihapon pwede po ito rin bukbukon pwede po ito isagol ni mo iputos ni mong suman himuong suman sa kaning bulanghoy nga maaga na mo corn start mo ni nga di sa hilab sa niyang bulanghoy diyan namin ni PM ni Helen gahapon nga magsungan ba kuno ko di pa ko pwede yung suman pod di pa po ko pwede magbanggod mo ni hani bantay-bantaza ning bulanghoy nga simba ko maghangin haran kusog mo jang hangin haning pamutdan kay dagko manig punuan ja put nira pug magdungag ginagbay sarap pod ka puno mugday gustong magdungag pero dito sina ni area kay pasaling kuno pus upaw daan ni kani siingan pasalin ko no patig nang kalang hinog na duha na kabuk na hinog pero pure gaba lagi putong nang kaadi to pwede hinugon kay way lami mina magdahan ko ng lami pero hangin sultinin juag nang kaangad so tanonon kay humok malata pero dili dito pwede nga mahinog pero naigi hinog amang giswayan nga makuan na mahinog na punuan pa kanang malutong na kita jugang bulanghoy ang ikaguan gahapon abi kog mapalit di ay salamat sa Ginoo kuan na agpunuan dagko din jag punuan na yung punuan dagko taning pamuungan gahapon pagkusog hangin ja kayo kaloy sa Ginoo day okay raman yung punuan dagko din jang punuan mun di na ibaligja kay mabot ti panahon nga makatabang ni kay daghan man kog mamauha sa bulanghoy ito baong tinam na wala ko anan kaning bulanghoy daghang putahe dining mahimo kay mo nang panginabuhian sa una sa gagmay pa ng mga bata sa eskwela pa sa kasakong bulanghoy kasaon na nagluto kan hamtos bay kasi tayo si marites mas tayo nang nangka ang sultin so kaning bulanghoy kuan ni daghanin ni mog balaw to ug nakay kamawan maroyang bulanghoy sumang bulanghoy puding kasabakik pinuto napay kasababol mo ni mahimo sa bulanghoy bali nam kaputahi kay mo ni hang nagian sa una nga kaning sa una kaning bulanghoy tag city raning taro sa ahang pagundan sa pagkaminzo na city lang taro ning bulanghoy walang sa una siskala sa mga igsoon sa una eskwela high school katus nasmili ka sa una maka-apil po naglutog kasababol atus high school itinda kay dako lagi kuan ning bulanghoy daghanig mahimo ani mong magnegosyo ka mo nang suri jud din jo katong niingon nga mo palit di man na baligja kay pila ram taon ni kapuno harang ning garden ni jagi kaluyan mas Ginoo day nga ngani duha pa ka puno rin nakuha na mo katong kuha na mo ni aging Herlin katong ni agi pud nga gidang Ruby probinsyana mapato pero kaluy sa Ginoo dagko lagi sang unod pero bata pa ni 5 months pa ni ngang bulanghoy pwede man ni paabot og 1 year kanang maabot nag murag pa kadag kastaw munahan bantay-bantagan lang nga muhuros-huros og hangin nagplano ta ko gahapon nga aning pamuungan kay abi kog mga kuwas hangin ya kalis ginawa di ayo kira sabuna dagang sabuna sorry kado katong ingon nga mo palit di ni nabaligja kay matud pangupaw sunod buwan kuno tinggutom na makatabang na dining bulanghoy puhon og ako po dug maoki na po ko nga okay na jud ko hindi pa ko napakuha pa ko makuasang opera kay kani ko magbanggod mangusog manggod ka
Hindi pa jud ko magbanggod. Ni order lang, ni dawat lang ko order tong suman kay dagbintara man tong suman gani undang ko. Nay order gapon Jeriam si balibaran kay ang kuan gabi ining kirot man mo tong di sa ko mo dawat katulog galing lasang gidawat nga order kay kuan naikog ko. Kasubali ba ang hang samad og timba ko mabanggas kadto mo nang undang sa ko kaning bulanghoy haning abantagan kay mo ni hang abtan og kuan mora ni og makaya na magbanggod mubanggod na ko mo nang di sa nila ay di sa nila harveston kay bata pa man pud ni dakan pa manggagmay saron nagplano ko makaya na haning agunahan hanap po ning tamnan bakante naman ni kay wa pa ko dan hima wa pa ko maoperayan taning tamnan na haning tamnan kuan ani bakante naman ni na-apply kamuti noon. A few moments later. Tay mo sugbay kilawon ay 2 kilo tugra ah Luar ka buok. aw 2 kilo pili ay Kaya yung 5, mga laman eh. iya pud 5 daghan na Ay, yung tulo. kilawon na ni may sugba Kanara? hutda sa ka box ay Oo ka, parang tulo, hapda na. Aw, 5. ila pud 5 ka na Ang waran ka po ito. Media, di na mga unong media siguro na. Ano, unong media ra? ila man na Unong media, to ay 1.20 o 360 ra. 350 laman na Nagara, 360. Ay, dai. Tama iban. Naman day. Violet aw blue. Mari sakto di dinultog ba ni ana. Sakto tayo, di katukan, ay. Kad mo tong dagko, nilami man to nga tukuan. 350, 650. Okay. Dah subal sa isa. Isang Mariano. Ay isang Mariano ko no. Oh.